seeing the faces of sa children, mga teens na kayo, it's enlightening sa mentor ka, like makatuon sila sa imong gina-teach, nakatuon sila. And also malipay ba to ka na sila nag-enjoy sila sa ginabuhat, and especially nagtuon na sila ilang song. Ang among preparation ani sa guitar lesson is about kung saan mo pag-reflect ang amo ang kinaiya, ang amo ang gibati, sa Savior, sa Ecoville, sa among gipuy-an karon. Among gi-reflect aning sa kanta mga nasinatian namo sa among gibati hantod sa karon ug sa umaabot nga panahon. Amo ni gihimo ni nga kanta sa among pinaagi sa among mga kamot ug among mga ideya sa mga lyrics. Amo ning gihimo para sa mga kabataan ug sa mga ginikanan ug sa mga future nga mga mamuyuay sa Ecoville para kini sa ilaha ug sa mua. Unta nga maayo ang kalabasan ani karong 30 o karong adlaw. Kami ang Sini. Galing Guitar Lesson Group! Yeah!